Kristohanon, kumusta? Balik na. Kristohanon, kumusta na? Wala namang gud ta ka makita nga nagsimba. Kay nomdom pa ba ka, atong dasig pa kaayo ka? Ginaimbita ko nimo sa Bible study ug mobasag Biblia. Pero karon ang akong pangutana, asa naman ka? Nganong nabugnaw na? Di ba kay nomdom ka sa una, sa simba, prayer meeting, fellowship, mag-uban ta? Di ba lingaw kaayo ang atong panag-uban? Magsigit ag katawa, magyaga-yaga pausahay sa simbahan? Kabalo ba ka nga gimingaw ko nimo? Nganong nagpahilayo man ka sa Ginoo? Ako na lang nasayran nga bibalik ka sa bisyo. Imong gikambyo ang pag-alagad sa inom ug sa baso. Nganong naluya man ka? Nganong mibiya man ka? Unsa imong rason? Ug unsa ang imong problema? Nganong mitalikod man ka sa pag-alagad kaniya? Nasakitan ko nimo, kay sa pag-alagad ikaw humilaylo. Kung nasakitan man ko, unsa pa kaha ang Ginoo? Higala, akong amigo. Unta kining gamay nga istorya madungog nimo. Ako lang gusto nga kini nga mensahe moabot kanimo, nga dili pa ulahi ang tanan, ang Ginoo andam mo pasaylo. Balik sa iyang sabakan, balik sa iyang atubangan. Ang Dios nga buhi, atong alagaran. Siya ang Dios nga maluluyon, Dios nga mahigugmaon ug mapinasayloon. Dili siya gusto nga ikaw maimperno, kundili makabaton kag kinabuhi diha kang Kristo. Busa higala, igsuon akong amigo, balik na diha sa atong Ginoo. Manimbata karong Domingo, sa pagdayig mag-uban ta. Atong alagaran ang Ginoo, samtang buhi pa kita. Higala, Kristohanon, kumusta na? Balik na.